Ang unang sulat ni Pablo kang Timoteo Kapitulo 2. Busa, awhagon ko kamo, una sa tanan, nga kinahanglang himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyoko ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tawo, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol og magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbaka. Buot ako nga mag-ampo ang mga lalaki sa tanang dapit, mag-ampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babay magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti ug dili magpalabig dayan-dayan sa buhok ni magdayan-dayan og mga bulawan o mga mutya o mga maggamit og mahalong mga sapot. Hinunoa, magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babay nga nagpaila nga Diosnon sila. Kinahanglan nga ang mga babay mahakat-on sa hilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babay magtudlo o magmando sa mga lalaki. Hinunoa, kinahanglang magpakahilom lamang sila. Kay ang giuna paglalang mao si Adan ug gisunod si Eva. Ug dili si Adan ang nalimbungan kundili ang babay ug siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babay maluwas pinaagi sa pagpanganak kun magpadayon sila sa pagtuo ug paghigugma ug sa pagkabalaan inubanan sa kaligdong. Ang unang sulat ni Pablo kay Timoteo, Kapitulo 2.